utol. Yo, kalami ana, uy kanang kalabangan ako ya. Papaya siguro. Di mo mangaon. Kana agoy kalami ana, uy. Oh. Ari, idono sa iya. Sige, sige. Up, kana agoy. Agoy kalami. Papayas na bis. Agoy. Ibutang sa diha tita. Oh, dia. Sige, salo. Pak. Da. Sos maayong salo. Oh, sige to pa. Apilig pungango kuya. Oh, hala ni request pa. Hala ka sayang ato kalabangan. Asa dapit tarawa ay makuha na. Nama lagi dagang nangatagak diha. Aw mao? Mo di ay nangatagak na lamang. Hala kalami ana ay kana may lami tayong kalabangan. Kana panggamay kuya ay kalabangan. Ay. Hello. Oh. Sige lang oh. Di aribi. Hala kalami. OMG. Tuwa sa taas perting dagana kanang kalabangan kuya oh. Hala. Intaw nang among kuya. Hala ka naning kamot. Mo barog mo tindog hala kalami. Sige dia lang sa ilinya kay. Ay masa ka man. Dari. Matindog kalit. Tara hala kalami. Hala ka. Oh my god. Lagi kong dagsaw. Kautot man ko eh. Asa na dapit kuya nga kalabasa? Ay nabali. Ana di ba mo mga on diri di ay. Dito sa syudad daw makaibig ani. Ting kapayas karon. Hala pasan gitagtaman ani tita. Kan lagi unta. Nya kana may klase silo. Isa kenan sus madam ang gitanan. Ha? Kana kuya ay kalabangan kana. Hala kalami oy pura buyag. Gagmay lang tunguban. Tungubos mo ah. Daghan ka ng halata lang. Lana pa ay tita. Maabot nimo na ay. Hinog kayo. Hinog na jud kaayo na. Hala kana may lami. Hala kalami ana ini gumal na to. Fresh from the punuan pa jud na. Naray. Kana ba? Ato arat. Diliko. Hala ka kadagko sa bunga. Mga tagak gid siya. Pwede naghana na. Nabali. Bamurag bag-ulan ni nabali. Bago pa nang yaging mga pato na sukat daw. Hala kamahal sa kapaya sa merkado kuya. Ano imong taning i-deliver dito? Uy, mahal ang kapayas dito sa Mahal kaayo man. Hindi ka dali kaon na ni Guay. Hala nabali. Kay tungod sa kabugat sa kapayas. Ay kay gamay man gud kay ang punuan kuya. Dawa Na. Nya dagko kay siya bunga. Kadto dili na pwede. Napo na, dagko. Oh. Dagko gid kayo yung bunga, yung gamay kay lawas. Pasanon. Di ka nang hinog kayo kaunon ya. Pasanon na ng mga kanang kalabangan. Balbangaan. Oh, balbangaan bitaw. Sabi madaro man ni. Saman data. Kalami untag na ay tay manok Sus. ba kanang kuanong bitaw kanang Tinibuok. sakto na ni. Ayag padungog-dungogis kuya kamo dakop ginig manok ron. Ras bukid ba? Sakto na niya. Sakto na, baga na kayo. Akong tatay kay kada adto na mo. Wala apoy dako ing kalabangan kuya. Saman. Naa sa iyang luyo ay. Yo. Dako kaayo bitaw. Ay kung dagsaw. Kana. Oh, kana. Akini. Oh, dako
dako ba or Akin mo. oh. Last na siguro na ay nadaghan pa kay mo hinugay ay. Balik ko na sunod. Balik na po ka diri sunod eh. Wa nalata na. Ugma hinog naman na. Oh, hinog sige na ugma. Hala kalami oy. Kalagi porto daghan. Bangaan pa ni. Dagko bitaw kay siya oh. Nakuan gyud na surrender ang lawas kay tan-aw ra gong lawas ana oh. Gamay kayo. Tinggamayag po. Unaw na tutong kuan tita kanang mga green pa. Ting dagana na mo kuha oh. Nindot yun unta. Lataw kay naa sila milo kanang makakuha. Ala, makadaog yung balde, di man ni kadaog. Ah, Daog na. daog eh. Sako. Dil, kog pa ko dil. Oh, Lizard, gamay. yato na to. Ako lang. Nagbitbit lang ta. Kuha dil. Ni kaunon. Kana may kauno na to tita kanang mga Kani ay. hinog na kayo kana. Ay pikaso ako'y kalami gigutom na ko. Kasi akin na. Okay, pre buyak. Hindi ka ng bago niya ni mo. Ano Yan mga mo gibilang. Ginoo ko. Di man gyapon ko makadadi ani kay tuwa may mga tawo. Kaya balikan lang na. Balikan lang na di. Balikan. Naglisod og das. Kapayas pit indagana. Na ako kigil kalami na lang. I-text po din ha sa number, Mama Irene, kay ngano po nang din ha po sa messenger kabang way signal diri sa bukid. Naka-open siya, wala siya nag-open karon. Wa ka nag-open. Busy siya sa linya niya. Oh, magkuantaw na siya dato kung mabutan, kung mamupo niya. Ay mo dyan yan siran, di wa ka-open. Dini gid ni be, ari na lang ni be. Thank you ha. Oh, kay mga una tag kapayas ron. Asa pa to kung giugasan kanino? Agoy kalami na lang gid sa kapayas fresh. Sabi ko na magpalit mo mahal. Mahal kaayo ni oy. Dito, Tinibuok, mahal kaayo tag. pila mo sa. Pero katong hinog-hinog na, gibarato na nila kay malata man to. Yan naman sa to'y baligya nga murag apuro. Di tanis. Oh, mao lagi. Ani kay tamis gyud ba kay fresh. Murag siya lusparo. Apuro na to, di man tamis. Oh, ladang. Nanay, tubig na lang. Gamay yan. Karon duga ako rin. Kuha lang kong kutsara, bi. Hawa na lang. Wala naman mo nag-vlog. Bi, kuha lang kong kutsara, bi. Katsara din, tagay katsara din. Kay ready niya yung bayas. Ingo dito ko na sa kanang kuan. Bago din taon mo makita. Agoy, kalami, kalami. Mwah. Mwah. Thank you. Kaon ka? Hala, kahinog na jud kaayo, uy. Ay, maghimo ka man gay mag-vlog pa man tani maghimo sa lira. Sus, Maghimo mi pugaran. Oo na lang mo ba? Ginoo ko, wa na nay. unya na kanang di mamupo. Kanang di mamupo ba? Wa naman ay. Sunod. Mag-ingon kay para masayaw. Ahin tigi mo sa manas inday gusto siya nga mo ari. Nga ari higda kay Aron daghan mahimo. kuno mag kuan day minya magmita bigla ipuso na magwit ni puso. My God, kalami. Kaysa mo palit pa. Tamis kaayo. Kita maldita. Tamis yan. Tamis kaayo. Ano siya, mo palit ko mahal man. Papanyo to sa sila ng bing. Ano magkano? Iba na yan. Wa mo kaon, pas mo ana kaon mo kuan. Hindi na Ha? makapas mo Di, uy, putas manigod. Hindi na makapas mo yun ana. Yuli. Tambal mga ni pas mo. Na, deke ana. Dami ko ayo. Pas mo. Tamis. Kato man to murag lustaron may murag pa iton. Ate, ikaw ate. Sige. May diri sa kuan, bukid kay din harata manglabay ana. Labay sa Dito squad, dito. Kasaba na lang. sa likway na dito, nya dito ta syudad kay sigaan man tag mata dito sa silingan. Maglabay ra anak basura dito. Kay kuan man na mo turok dihag balik, ini balik na mo nanay kapayas diri sa tungod.
na ko pa dai. Ah. Ari na ko dai ang tungkuan kay si edad din amon din siya mo. Amon din siya mo ari. Ako ni ibutang ha. Butang lang diha, ma'am. Ano? O diha lang. Ang lagi ng manok lagi. Malagi na Bisayang manok kay espesyal nganong sige pa magdagaling halin. Di man Bisaya na. Unsa man na Tagalog? Kana wag man ko kahibaw. Sunod, sibaw ko dakpan ta mo bantik muk manok niya. Ang ending wa ra bay nahimo. Bay ka buot niya, maabot na mga ligid-ligid na dito sa kalibunan kahit nanaga na dito ang mga manok. Taon kaming, o daro. Taon ka kapayas. Dili ka mukha na ni. Unsa may emo katong manok, pilian pud kay ka. Nang panikaw na pala minay. Now, Mamili pud ko kapayas emo, isa lingo-lingo. Isa emo sa manok emo pilian pud ka. Ano lagi pagkaon nila kapayas, ang ipakaon diri mo, ang ipakaon ano kuan man. Ali pan. Naniod to nakaate. Mana? May imong sudan dito. Nasaan? Awards. Ina din ang panin. Nasaan? Makapang-awards masat ka. si Hawas. Hawas kay nate bisitas. Awa na. Gamay ta sa kaon mo. In taon kuya ayaw gyud may kanang hunahuna kay kagmay kay may kaon kay. Unsa man ni? Kapay dai yung karon nga ang imuhang sunan diha kay buwad man Gagmay. okra. Ah, Ala ang ginamos dai din Okay. pagpaito ginamos to din. sus Ginoo ko poros man appetizer ni atong sudan unsa man ni pagkaon gamay. Saan pagkaw gamay? Sa pagkaon ani gamay nga unsa man ang plato nga naa man sa kong kamera. Wa di batakan. Ala sige. Ating tama isa sa kapayas. Mayroon jud kun humong paniud dai. Mana? Mo di pag-ingat ayo. Paminaw ba? Ay na du. Saan ang panin? Dai napay kanon aw ni mahurot namo man kan. Nay ano, nay utan dito. Uy ate ayo ka ulaw ate. Kanilay ako. Ala daro. Kanay utan. Hala ang atong istan. Hala ka Ginoo ko. Mao na mag-diet ta karon murag di. Dito ang kamera, dito ang kamera dai. Oh, time sa ikos. Ikos sa kita kay mga Asa sa ka tigiton? katong ibabaw.